20% unod, 80% tambok. What a healthy lifestyle. Op, ana. Mo nang ibutang sa sausawan. Mas may nang medyo hugaw-hugaw na imong kamot. Dan, germ, ana. Tapos, healthy lifestyle. Kung tanong, ang smell, no? Purbo. Nagsian mo kanina din, eh. Hello mga Bitokbitokers! Today is katapusang adlaw sa 2020. So, pila ka oras na lang mag-celebrate na ta sa New Year, ha? O tungod niya na karon diri sa Mount Millionaire diri sa Impasog Bukidnon, pero close pa sila. Ang nara karon diri ang allowed lang aton mga stakeholders. Siyempre, gawin man ko burger steak ganina, so stakeholders. Mga bawal sa ang mga bisita. So mga stakeholders lang sa ang allowed. So nami diri sa Impasugong. So tonight, we will prepare a lot of food. Today I'm so lucky also because my beautiful mom is here. Okay, paning. Hi ma. Yeah. Ulaw na si mama balik. Ulaw na siya, shy na siya. So, ang atong menu for today, nag-ihaw mi og bisayang manok. So, kaning kuan, kaning mga bukog-bukog, muna mo imong halang-halang. Tama ba no? Halang-halang niyo, ginataan nga halang-halang na ba? Ginataan na halang-halang. Oh, ginataan halang-halang. Ang katong unod, ipakita, ang unod, kana, muna among i-adobo. Yan, very good. Tapos, nasa may karne nga gimarinate na namo. Okay. Kay among subahon. Tapos, napon may manok nga dili Bisaya, German. Bisayang manok man, German. Moy among fried chicken. Yan. Tapos kaning iro taw-taw kun mo hawa may muning asusena. So ingani ang pag-meet namo sa among New Year. Nakaluto na ko actually yung kabalo kung lami ba ni? Alawan ako. Tanara mo tanan. Wow! Crunchy! Lami gapon. Gimarinate ra ba ni no? Gimarinate ra ni og kuan. Gikuhaan ko. Amura gimarinate og Maggi Magic Sarap. Baka naman! Maggi Magic Sarap. Tapos lemon. Tapos toyo suka gamay. Kami? No? Super. Salamat kaya. Ay, naday ang takiya sa mga stakeholder na mga panyero. Kaway. Yan. Happy New Year! Happy New Year! Alright. So again, dili pa open sa public. Ang mga board of directors lang ang pwede karon. Okay, mura to. Magluto ako. Sa'yo mong lutuan, sir. Ay, ginataang manok na Bisaya. No. Tayo ang atong kaugmaon mga gala. So, Hayag. hayag din. Hayag.
So sa imong nga department, so sa imong ipagkuan. Kani ginitaang manok Bisaya ni nga department. Okay. Mura ko ano sa mo ko sinugba ko ah. Ako ang sinugba. Bahayo. Can you look for me one big stone? One big stone. Alright, so nana kong sinugba, napo ginabilin. O siyempre, ang lauyang baboy. So kung makita gininyo nga akong gi-prepare ka ng healthy gid siya ba, nang makita nimo ka ng padulong na gid ta sa kanang mag-diet o healthy lifestyle, no? Sinugba, nagpurpats, tapos lauyang baboy. Grabe kay may gala. O siyempre nagbuhat ko akong kauga sausawan, kamatis, bombay, tapos siling espada, gipino gamay, butag limonsito, tapos suka toyo. Ako ra gyud naka-idea ana nga sausawan, walay lain. Ako ra. First time mo, siyempre, original. Tapos, kanang magsugba mo, ang panghilas king nga sinugba, ayaw mo anang magsugba ta pinuhon, burang nag-corn beef. Dili. Dapat, the proper way of paggutan, pag-slice sa sinugba, ana gina siya dapat, na ay pork, tapos na ay fats. Ana dapat. Dili kay pinupinuhon, so mo ano pa ya, para mas healthy, pre, ana, 20% unod, 80% tambok. What a healthy lifestyle. Ana, mo nang ibutang sa sausawan. Mas may nang medyo hugaw-hugaw na imong kamot. Dan, germ, ana. Tapos, healthy lifestyle. Standby ang Bisayang manok. Standby. Naluto na ang among fried chicken. Kita mo na? Grabe nga pats ka na, Tanawa, palawayon ta mo, Pag magutad gali mo, ayaw pinuha. Kailangan, ang gutad. Tanawa, kita mo, Fats, unod, sausaw. Pag sausaw, lamon. Healthy lifestyle. Yan. Yan, no? Yan. Again, ang lauyay pakita. Yan, no? Perfect. Balik ka sa natong sinugba dito. Alright. Sa 2021, ingani na ang mga lutuanan. Dapat ingani na siya, no? Ang taklob ni mo, more po sa ang diba? Panghilas king. So nadiri ang adobong Bisayang manok. Okay? Medyo na lang nalaw silang gamay kay murag wala may kadala og laurel, no? Pero kanang bara-bara ginang kinabuhat sa mga chef ito. Kung tanong, ang smell, no? Purbo. Nagsian mo kanina din, Okay. Yan. Very nice. Yan, Social na magsumba. Pinani, no? Diba? Sunog. Diyan. Pagkusog ang kalayo, bali-bali lang na siya. Uy, very good. Naisalaan din sa Hi, kids! Toyo! Happy New Year, Toyo! Asang Toyo! Alright! So, luto na mong adobong pinamalang. Daddy, why are you holding like that? Sinugba. Tapos ang department sa halang-halang department. Ginataang pan. Lamas. Lamas.
Oh, yay. Medyo kahit pa ang ano. May nang lata kayo. Kung may magbulag na lang, dubukog. Ha? So almost done. Sige lang, iuna na sana mo mga bata. This is when you go to your Lola's house, you're very cold. This is how we celebrate New Year. It's the first time we had New Year outside the city. Yes. Really? For me, as I can remember. I don't remember. First time ako ganyan. Chicken. No. Okay, my mama is here. Yeah. So we will try camping dito sa campsite. But Mama would just. Mommy, put sa please. Oh my God, such a healthy food. Is it kaya, guys? Mommy, can you eat this? No, lang. Sa'yo mo, kani o kaning red? Red? I want red because that smells bad. Wow. Alright, medyo ngit-ngit karon dire. Kay mag-tent me dire sa campsite sa Mount Millionaire. Ano na? Oh na. Lightsman. Pati ako mama mo try diha ah. Wala kay earth pad pa no? Wala kay katong burag foam pa? Wala. Amo to imong burag kon. Bonfire, may bonfire. Ato man ito pa si Kaya sila pa kung maklaro bang video. Si Kaya sila diha. Kanang champ ana. Okay, klaro kayo. Nag-camping mi tanan diri. Bugnaw kayong panahon diri na mo sugaton ang New Year. Mag-fireworks mi diri sa bukid sa Mount Millionaire. Lightsman, nami dala termos. Ano yung mga tent, ang mga bata, nara mga bata. Hi! Hi! So stargazing mi karon diri oh. Gwapo kayang bulan. Nara oh. Yee! Ayag. Ikaw kadala? Oh, gibit-bit mo. Pasaan mo? Bokbe? Color sa mong bokbe? Yeah. Hindi kasagaran ako makailang ang mga babae ng mga You have given us a very nice weather tonight, Lord, to say goodbye to a very challenging year 2020 and to welcome the coming year 2021. Lord, thank you for everything that, in spite of the hardship, give us the things that we need, Lord, to survive and to take good care of ourselves and our families. Lord, thank you for the blessings you've given us for this year 2020. Lord, with humble and profound heart, we offer everything to you this coming year 2021. Lord, we pray that you continue to be with us, guide us, O Lord, in every day in our life. Just continue to be with our family, Lord, and strengthen us. Usa ko gingon! Thank you so much, Lord. Yes, we are now alive. So much, Lord. And thank you for the blessings and everything, Lord God. Just continue to give us that good health, Lord. Especially to Bambusana, Lord. Kuya Eugene, and to all of us, O Lord. Son and The Holy Spirit. Amen. Happy New Year! Let's proceed with the fire.
kasi drama terus. Morning. The first morning of January 1. So cold. Hanagdong gani. Ano din yung tawag hanagdong? Dugo mo si kadungo gani hanagdong ano mga istorya. Tabo. Gikan nag-camping. Nagdalag thermos na ina-admit. Oy guys, teka ako lang ipakita sa inyo. Na rainbow dito. Diba? Sa una yun ako mama. Kung makita mo rainbow at tumo sa tumuyan na kay nanay gold. Let's see kung nabay gold mo ng rainbow. Yeah, let's go. Ito tabi sa kuan, nabay gold. Wow! Nay gold! Wow! Pero nga naman nga gold nga yellow man, mura maghihepatitis. Inihap na siya nga gold bars. O, di ba? Only in Mount Millionaire. Okay, bugat na. Bye. Nangitag subahan. Naman na skillet pa. Gamita ang mata pa. Dili ang baba. Nakabalos ko may gala. Kaya siya may kuhan ka ng guy ma-copyright ko ni sa kanta may gala. Ako ni paspasan ng istorya karong may gala. So nagugas ko karon ng plato may gala. Tapos para din yung madungal ang bakal kay ma-copyright man karong may gala. So karong malay tubig ko ni gala. So nagugas ko karong may gala. So karong ang amtong gisubat anak may gala. Ako lang giadobo tanaw may gala. Giadobo na ako para may itong may gala. Ito may balik sa ko diri may gala. Pinamala sa mga cut kay ma-copyright.